Diha to'y usa ka clinical instructor nga ang iyang kasagaran nga itudlo mahitungod ang mga buluhaton sa pagpangandam alang sa pagsulod sa kanabang dapit nga diin anaa ang operasyon, kanang naa ang pagpangupira. Nga pong paniya, ug maog yun ni ang iyag yung primero dayon nga isulti ngadto sa iyang mga estudyante. When you are in, you are out. If you are out, you are in. Ang mga estudyante nalibog. Pero pagkalawom di ay sa gipasabot ni ining maong clinical instructor nga musod na gani ka sa operating room, kinahanglan andam ka nga imog yung i-sanitize ang imong kaugalingon, husto ang imong panghunaw, limpyo ang imong mga gloves, limpyo ang imong kining kalo, limpyo ang imong isulob, nga kinahanglan free from germs, nga kinahanglan wa gyoy lama sa kagaw, bisan ganig anino sa kagaw. So ingon ni ini ka limpyo nga musulod ngadto sa operating room. Ug mao ni iyang gipasabot di ay, when you are in, you are out of germs. When you are in the operating room, you are out of germs. If you are out of the operating room, you are in diha sa mga kagaw. No? Ako lang ni siyang gihimo nga introduction sa ato nga pagpamalandong karon tungod kay naghisgot manggod ang atong ebanghelyo karon mahitungod sa mga Parisiyo nga may reklamo ngadto kang Hesus na nakit-an sa mga Parisiyo o sa mga magtutudlo sa balaod nga ang iyang mga tinun-an nangaon nga way klaro pagpanghuga sa kamot, wa makapanghunaw, sumala sa ilang paagi sa pagpanghunaw. Nga sa ato pa, dili lang di ay ni ordinaryo nga pagpanghunaw, pero ritual washing of the hands. Nga sa ato pa naagid sila'y rito. Ingon ani, ang kanabangka istrikto diha sa ilang mga paagi sa pagpanglimpyo. Makaigsuunan, nakabasa ko nga unsa may gipasabot gud aning pulong Parisiyo. Ang kini di ay pulong Parisiyo nagpasabot ni nga separatist. No? Dili ni ingon separatist nga kining lahi siya sa ubang mga tao, apan separatist ni sila tungod kay sila maoy gitugyanan nga unta mapahamutang ang tanan nga mga ilang naandan sumala sa gitudlo sa ilang mga katigulangan nga buhaton, ilabi na diha sa pagpanglinis, diha sa pagpanglimpyo. Mao nga nagtanaw ang mga Parisiyo nga lahi sila kaysa ubang mga tao tungod ani. Lahi sila tungod kay ilang gituman ang tanan nga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Ug mao nga ang mga Parisiyo himantayon kaayo.
Ingon niini karon ang nahitabo nga ang mga Parisiyo nakapamantay nga ang mga tinun-an ni Jesus nangaon nga wala makapanghugas sa kamot, sumala sa gitudlo sa ilang mga katigulangan sa paagi sa pagpanghunaw. Ug mao di ni karon dayon ang buot ipadangat ni Jesus kanato nga dili di ay ang atong pagtuman sa mga butang aron lamang pagtuman for the sake of following, for the sake of obeying. Nga ato lang gibuhat ang gitudlo nato, pero wa di ay mabutang sa kasing-kasing. Mao nga ang buot itudlo na Jesus nato ron mao obedience with the heart. Pagtuman sa mga buluhaton nga naa ang kinasing-kasing nga pagtuman. Munang ato bitang makit-an ang kalahian sa kanabang taphaw ug ugdang nga pagtuman sa mga buluhaton sa atong pagtuo. Unsa may taphaw? Ang taphaw nga mga pagbuhat sa mga buluhaton sa atong pagtuo, mao nga ato lamang ning gibuhat. Pero wala ta makasabot nganong ato ning gibuhat. Ato lamang gisunod ang tanan nga gitudlo nato nga angay buhaton. But we never have come to understand the real meaning why we are doing this. Unsa man di ining ugdang nga pagbuhat sa mga buluhaton sa atong pagtuo. Nga naa ang ato nga kinasing-kasing nga pagbuhat niini uban sa atong dakong pagtuo. Naaron kita sa pagbuhat niini mutubo ug mulig-on ang atong pagpanagsuod tali sa Dios. Ingon niini ang kaugdang dunabay kanang depth sa atong pagtuman sa mga buluhaton sa atong pagtuo. Kaha tingali naa ang atong mga sakramento. Diya sa atong pagpabunyag, daghan baya kay taog mga kanabang patuo-tuo, no? Kabantay ta ana. Nga igpabunyag, no? Kinahanglan na pahilakon yun ang bata, munang kusion ang lubot, no? Kapaet, no? Natug unta ang bata, pero kanabang inigkuros sa pari, tig-ik in town ang bata, pero wag yun gitudlo baya. Maghimo-himo lang yung tag-ato, kay nga naman, ambot, diin sa nato ni makuha. Unya, ikaw magbunyag, maglumbaan na panagan padung sa pultahan, kay ang makaunag abot sa pultahan, ang bata kuno ma-bright, ma-first kuno sa klase, istoryahi. Ingon ani. Pero maayo na lang karon kay naan nata, nakakaton nata, ug mao nga duna natay proper kaayo nga pag seminar aron pagtudlo ba kun unsa man di ang kahulugan aning bunyag. Mao nga pagkasulimni nga panahon sa bunyag ang mga ginikanan nagampo para sa bata, ang mga nangugos nagampo para sa bata, nga unta mutubo ang bata uban ang buhi
na pagtuo. Naasay kanang magpakasal, no? Kanang magpakasal, magpalista gyud basta dako ang buwan, butangi, no? Ingon ani siya. Nga wa ra ba gyud na gitudlo sa simbahan pero ngano sa gyud. Unya magpakasal basta dunay numero 8 kay ngano man swerte. Di magpakasal og Agosto kay magpagusto, no? Ingon ani. Pero mayo na lang kay mitubo na ta diha sa atong pagtuo nga nakakita ta nga pagkawa man di ay kapuslanan aning tanan. Mao nga ang atong pagtuo wala kaayo makaabot, makatugkad. Walay kaugdang ang atong pagpanuman sa mga buluhaton sa atong pagtuo. Kay nagpatigbabaw man gihapon ang kinibang nagkalain-laing mga huna-huna nato. Mao nga taphaw ang atong pagtuo. Mao gani na kaniadto makahinumdum lang ko nga daghan kay mga tao nga ikadungog sa bagting kanang gitawag nilang primera. Sige, wa pa di ay. No? Unya na magkarakara ini ka ikaduha na nga tawag. No? Nya awahin naman moingon nga basta makaabot lang ta sa kanang wali, amay na lang, no? Makaabot sa wali. Amay na lang, makaabot ta sa kanang operatorio. No? Ang uban mo ingon, may na lang makaabot ta sa panahon sa konsagrasyon. Ang uban mo ingon pag yun, may na lang kay nakaabot yung mis pagmahon sa pagpangalawat. Kapaet. No? Nga wa gyud di ay makiti ang kanugan kung unsa gyud ang santos nga misa. Nga ang santos nga misa tibuok, no? Whole and entire nga naa ang pagsugod sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unya ang uban kay dunay dinalian. Basta ikaw magpangalawak, manlakaw na, kay nga naman, doon na pa ko'y dinalian, nga buhaton. Di na lang paabuton bitaw nga, manalangin kaninyo ang Diyos nga magkagagahom sa ngalan sa man, tapos ang misa dadang kalina o gugma ni Kristo. Wa na. Wa makadawat sa panalangin, basta kay nakakalawat, sirit. Pagka makaluluoy, ingon ani, ang atong pagpanuman sa mga buluhaton sa atong pagtuo. Ug maubaya ni karon sab ang gisaway ni Jesus nga sa ato pa kining pulong ni Jesus bitaw sakit nga paminawon nga ang atong pagtuo usa ka dagway sa pagka tigpakaaron ingnon. Tigpakaaron ingnon. Wa di ay mudulot diha sa atong kasing-kasing. Nga dili di ay ang atong tuyo sa pagpatubo o pagpalig-on sa atong pagtuo ngadto sa Dios diha sa atong pagpanagsuod tali niya. Dili di ay aron nga unta makatuman kita sa iyang kabubuton ug aron kita makapuyo sumala sa pagtulunan nga gitudlo ni Jesucristo dinhi kanato. Ang ato lang, as long as we can comply what we are asked to do, then we do. Muni gitawag natog obedience without a heart. Ug karon gitudloan ta nga unta obedience diha sa atong pagpanuman sa mga buluhaton sa atong pagtuo with a heart. Kini siyang pag-ingon nato nga with a heart, uban ang timus, ligon,
matinud-anon nga pagtuo. Agig pagtapos aning atong pamalandong, di ato'y usa ka babay nga miduol sa pari ug miingon kadayon siya sa pari, "Pader, karon na lang yung kumusod din simbahan. Di na ko mutambong og misa. Gikan karon di na ko musod simbahan, di na ko mutambong sa misa." Nangutanang pari, ngano man, unsa may hinungdan? Ingundan siya, "Pader, way kapuslanan na misa, na ay ga-text, na ay gagamit sa cellphone, na ay gatabi, na ay nangatog, na ay hinambid. Lain kay tan-awon, Pader, muna nga way kapuslanan ang pagsimba, Pader, di na ko musimba." Ug ningon kuno dayon ang pari, "Inday, sa di pa ka mo himo sa imong final decision, doon ako ipabuhat nimo. Unsa man, Pader, karon, no, pagkuha og usa ka basong tubig, no, pagkuha baso niya sudlig tubig kanang hamabaw, unya nana ang tubig, guniting maayo, unya tuyok sa tibuok simbahan, kaduha, unya paningkamuti gyud nga wa gyoy tubig nga mugawas gikas baso. Focus gyud, no? Tan-awa gyud nga way mausik nga tubig. Mauto nga ang babay kuhag baso, iyang gisudlag tubig, unya iyang gituman ang gisulti sa pari. Tuyok simbahan, kaduha. Na tuyok. "Pader, humana, Pader." Unya, unsa man? Way nausig nga tubig. "Wa, Pader, akong paningkabutan, Pader, nga gitan-aw gyud nako nga wa gyoy tubig nga mausik." Unya, nakakita kag ga-text. "Wa, Pader." Nakakita kag gatabi. "Wa, Pader." Nakakita kag naghinambid. "Wa, Pader." Nakakita kag nangatog. "Wa, Pader." Nakakita kag nagistorya. "Wa, Pader." Aw muna siya, ay sigig pamantay iniksimba nimo. Focus ngadto ni Jesus. Ug mao di ay ni, nga usahay naa ang atong pagpanaway kay nagtuo ta nga mas maayo ta kaysa uban. Ug mao ni ang gibuhat sa mga Pariseo. Ug mao nga si Jesus miingon, ang inyong pag-ampo lip service ra, dili kinasing-kasing. Mga kaigsuunan, kaanindot unta nga ingon niini ang atong attitude diha sa atong pakig-relate with God. Let us focus ourselves on Jesus. Kay diha ang atong pagtuo mugitib, mulambo, muligon. Amen. Manindog palihog. Nagato ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Jesucristo iyang anak kabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa katulog adlaw na banhaw, misaka sa langit na galingkod sa tuo sa Dios nga mahan, magkagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik sa arong paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santo, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen.